Dolanday. Abay, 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 abay. Tanene, ikay, tanini. Kumusta mo diha, mga idol ko sa kahanginan? How are you? My idols in the air. Bisag na ako sa balay o sa akong sakyanan, maminaw gihapon ko ning iyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. In the house and my car, I will always listen to your program, Pagnas of Your Life. Itago na ako sa pangalang Bernabe. Just call me Bernabe. Nagpuyo din sa may Sarpil Agdao ning Dakbayan sa Davao. I live in a circle of Dao, Davao City. Usa ko ka van driver, Dolanday. I am a van driver. Dolanday. Kana bitaw mga pakyaw-pakyaw. Just like money, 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 money. Yeah. Money, money. Money Pacquiao. Amo, Dolanday, basig gusto mo nga i-hire po ko ninyo sa pag na may gig. Dolanday, if you want to hire me, just call me and I'll be there. Akong kasagarang ruta mabot ko sa Camiguin. Sometimes my road, Dolanday, I'm going to Camiguin. There's a lot of falls. They have Katibawasan Falls, and Island, Hot Springs, and Cold Spring. So mabot po ko sa Surigao. Sometimes I'm going to, yeah, Surigao. There's a lot of beaches in Surigao City, Enchanted River, Britannia, 21 Islands, and March 6 and 1521. To tell you honestly, it is very nice. Yeah. Camiguin, Katibawasan Falls, White Island, Hot Spring, and Cold Spring. Aba na na po yan nahimong suki. Na sige pakyaw ka na ako, Dolanday. Yes, I have, money. I get my bond and I get money. And any point of Mindanao, Dolanday. Si Madam Perla. Yes, I just call her Madame Perla. Ang tinuod, dili niya ako ang van. Nakuha ning amo. Tell you honestly, I'm not getting this kind of no van, Dolanday. They have my boss. Pero butan kay kong amo kay ginapadala niya sa balay. My boss is very kind. Yes, I bring home. I have a bring. I'm on the car in my house. You know what? Yes, like that. I always fit both feet in the ground, Dolanday. Very tough. Ang akong asawa po na si Lucille, arang po kabuutan. And my wife, Lucille, is very kind also. And she is very tough again. Isip driver, ingon nila nga, tamis maghigugma. Yes, I think of driver, Dolanday. Driver is very sweet and very adorable. And driver, straight driver. Driver. Tungod niya na dito nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Yes, and it is a story of the stock na to pawa. Oh, giriri! Anay tabungo! Other, other. Makita pa mo. Salamat, ma'am. Unsa na yung oras ng biyahe? Yan yung maong kape, eh. Ano oras ng biyahe ba? Gaya ko niya. Unsa kay oras? Karon mga alas 9, basundo tong kuan si madam kay namugod siya bisita dalo niya sa kuan ba. Hoy, achot, palibay, achot. Big. Ay, ano po na? Right. Dahil na kana akong doktor. Nato si Madam Claire, pa Ato na dyan. Ay na nga, balibari sir, ni natin Pacquiao ron. Di, dako man niya Ikaw ba? ba? Ato na bansalan daw. Masayo jud ka diri ba kay mangayo ra kag kape ba. Dapat wala ko'y pagkape pa. Kay yung sa kape ni Mang Bin. Sige pa. So, ni mga asawa ni mo, galuya. Ibis Minoria. Hindi sige na na kay bago mo Bisan lagi kailangan imong kwan pa. bago na Asawa pa. bago na nagpa-parlor na. Ha? Kami sa lang. Liti na sublay mo nga asawa, di lang steel bus gamiton mo sa dito. Ikaw ba, sige ka pa imnog kape na ron. Balibari lang sa tayo Ay, mong madam. suki kay kuan ha. Luwae lang gamay, madam. Luwae lang gamay, madam. Uy. Sherwin, paminaw ba? Ah, Gara ng mata ni mo di ka maminaw. Balibari sa to si imong kinsa man to kay ingna nga natin Pacquiao karon sa Surigao. Ha? Madam, si Boss Erwin. Boss Erwin, Ano ba madam. naman ka? Si madam. Asa may ang tulong ko to? Si madam Claire, si Boss Erwin, o katong isa. Sa may nagkaunana. Di ba, Si biding, madam- ibiding, man ibiding. Kung Si hindi na madam- ko dako, dito ta. Si Madam Perla, di na to napakyason kay maro ba ni perminti suki na to mauwaw ta. Ah, sige, sige. Ngayon na kay nakabuking na mga good. Ingna sunod na lang dapat sayo sila mong pabuking para di ta maipit sa itong mga schedule. Eh, si Madam Claire, kay Loran, pupunta ba to kayo? Nakatapat si si Erwin, di ko niya pasabay-sabay yun. Kasi Madam Claire, ka, yung mga magluluhod ba? Ako wala na ko ilabot, ana. Basta balibari lang sa Hindi, imong hindi, hindi, hindi. kliyente nimo. Okay, okay, bye. Ma'am, Oh, bang. kailan lang kape Sige, ano sige, yung sabi sige. mo na mi. Sige, lagi nagkwarta. Kape daw. Kung ba kamuhatag, madam, nga mula ka ko. Kumuha na lang naman ako. Yeah. Lalo sila ko, madam. Tulog ko lalo. Yeah, inom na diya. Sige na, pagdali diya. Hindi, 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 man. Madam, sama na imong kape, madam. Grabe. Dahil pagod rin, madam. Nasuko, kasakwa. Gamaya ra ba nimo ng kape nimo gibutang? Ay, nalasaw kayo. Diabetes sa tali na kay kasukar. Kagaya lang na nagbahaw, oh, para tinugungon na lang na niya. Ay, sabi dito lang ko lalo siya. Mula sa buol, mahal kita. Paalala mo. Madam, kinsa ni mga bisita nimo, madam? At ang kami mga bisita diha, Beng, tulo na kabo. Gikan na Canada, Australia. Kada isa gikan na siya og kanang to kadi nga daghang dito kani sa Tudapita to katong mo to daghang kay baka ba sa New Zealand. Mamo ka sa New Zealand kay makainom ka dito og preskong gatas, makainom ka dito og preskong tubig, nya makainom ka og preskong sagbot. Oo ba? Nindot ka dito. Isuray man nato na dito ang plano ng mga tunig kamigin. Sige. Okay, nindot sa kina sa Camiguin daw, Bert, kay na doon ay Katibawasan Falls, na West Island, na Hot Spring, na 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 Cold Spring, tinuod na. Tinuod na. Tinuod na. Sige, ma'am, dito, di ba? Di ba tinuod na, Sir Win? Oh, na, gwapo na dito, mas kay, ma'am na, ma'am na, ay, ma'am, Katibawasan Falls, West Island, Hot Spring, Cold Spring. Uy, tinuod dito yun, no? Nga na Katibawasan Falls, West Island, Hot Spring, o Cold Spring, no? O, tinuod yun na, ma'am. Oo. Uy, gina ako nga tuon ko dito kay. Mo gina ko ipanghambog dito sa kumakailan kay. Eh ngano, mukha po daw kay kami kay Katibawasan Falls, West Island, ay Hot Spring. Uy, na kayo Cold Spring na ay ana timing mo na ko dito kanang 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 Lansones Festival, kanang kaning na mga lungkong, ano si tawag ana? Kanang Duko, lungkong, ana. Duko, oo. Ganahan ka na Gwapo po dito sa kano kami gino kay na mga festival na niya. Gusto po kumuha na ng Katibawasan Falls, White Island, Hot Spring, ug Cold Spring. Mao ba? Lagi, ma'am. Na, mag, mo na mong parinti, ma'am. Gaw, kumusta na? Gaw! Oh, gawin sa nagkagaw sigaw ng mata ni Mugaw. Kabalo ba mo gaw nga kulang kitang tawag ni gaw? Anya, di na maganahan mo lang ba ako? Ano ba sila gaw? Mano ni para to sa gaw? Ako, mao ni ikaw, mao ni ikaw. Boss, dahil mo, boss. Akong konduktor Di, na si naman Sherwin. pare. Ako na ilang konduktor, boss. What you think, ha? Tara, ma'am. Hambog ka ni gaw pala ka mo ba kitang tawag. Tara, tara na. Hambog yun bitaw na siya. Masip yan pa ta, dali na. Layo pa ta, Beng. Hapit-hapit na, ma'am. Naanong diri sa pantalan. Pagtabok na to, nakamigin na na diha. Oy, kamigin na nila. Dahil ano na dyan ko ng Katibawasan Falls, West Island, Hot Spring, o Cold Spring. Basta, gikan magugkagayan, ma'am. Diha, diri sa pantalan, mga 2 ka oras, eh, matabok pa ta diha. Pagtabok pa ta Sigurado diha. ka, hindi ko matagal istorya, bisig minuto na na. Sige. Dali sa taas magliguli, pasagdi lang na ako mga parinti di, oy, kay naglula man sa silang mga tablet di. Di na. Che, i-check ra gud atong kuan be ligid kung wa ta flat. Flat magaling ng ilong boss nga kung more karga kani ba? Okay, kay boss. Dali sa diribi ko ba? Dugay na ka nag-drive aning buwan? Taon-taon na pod. Pero adi ba ni kuha, ma'am? Awa mo ko na utan imuha ni. Yan ito, yan. Dili ka, kumbaga lang ko mga pangutana. Ay, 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 styles mong bukid, pinamuhok-muhok. Kaya ka nakakuha po kang lisensya, no? Ang pagkuha lisensya ug pagpagupit ug muhok lahi mo ganun. Okay, lang kayo. I-drug test kita ako ako i-drug test na jud tarong ba kay grabe kay ka murag duda ko nimo. Oh. Pero ganahan biya ko mga pare sa imo, Beng. Tama mo eh. Larga ng ferryboat, ma'am. Sa po kay di na malarg larga magyud na ka naman ta diri. Marinig ko nila ang White Island rin, ma'am. Amo dyan ni White Island, putias lang nga isla, oy. Oy, akang Katibawasan Falls diri. Kato Katibawasan Falls, White Island, Hot Spring, ug Cold Spring. Amo na ning White Island. Gaw, sinawa diri gaw oy. Kami nila White Island ay putikan pala. Mudahin ko gaw. Ay, Para grabe ako oh pagdaig niya. Dugo ka agad ba? Dami naman ang bato diri gaw. Gaw, dugo diri diri ko gaw kay. Matinaw kay magatambol aning grayuma ning ano eh, balas. Dala mo ka. Sinsya kay kasko mga parinti. Ay, okay ano eh. Asa man to si Erwin? Natuog naman po sa ban. Itan eh. Sagdi lang ko to si Erwin. Uy. Pauwi pa na si Erwin. Sagdi lang ko to. Minyo na ka, be? Oh, hindi na ko ma'am. May kaya minyo ka, no? At ito speakers ma'am sa kuan man White Island sa Katibawasan Falls sa buta. Ah, tara, ato tas Katibawasan Falls. Lindot dito ka dito, no? Kaya falls dito sa Katibawasan, ma. Gaw, sa tara na gaw. Ay, mga igagaw, tara na. Tara na! Grabe, sinawa diri na mo dahil na ko gaw. Ah! Ah, gaw! Kana di ka kabalo mo lang ko, gaw? Kami ko kabalo mo lang mo ikaw. Kanang kuan gaw, kanang na. Inirola gaw, inirola gaw, inirola gaw. Ano ma'am, di na kabalo mo lang ma'am. Sagdi na siya. Kanang inirola gaw. Ay, yani, aw, aw, aw. Gaw, ay, gaw, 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 gaw. Ako na kay mo ang ko na rin daw. Sagdi na sila, oy. Bahala mga lumos na sila. Ito. Abaw rin mo na diha, ma'am. Ako pa. Kita ka mo dahil pa. Dahil pa, pinabakta. Uy, uy, uy. Dili Ikaw ba nag-brief na ba niya? Lawlor ba kayo? Wala mo kulay, George. Dama na Ito ba na, mong brief po, George Ambra. Ang bakat! Hey! Bert! Bakit kung brief, Bert? Para sa dapat, Bert. Magawas kung dugo ka. But, ano na Oh, Akong dugo, Bert. Ningga. na na, nakuyos na yung mangosteen diha. Kaya na ako mo doktor mo naman kay kuan kayo. Ay, okay ra kayo. Nag-enjoy ka ni ko. Ayaw, siguro diri gaw. Ako po gaw. Ah, ako gaw, ay, grabe, ligawan ako gaw. Eh, grabe, eh, grabe, matabang, galing na ako gaw. Libog ni ko, libog ba? Ako sad! Ay, ikaw, ay, ay, di! Nawala ka! Ikaw, ay, di! Anak mo, ako rin yung ikukaw. Natulog lang ko sa likod sa van, anak mo. Ay, Ay, Ganahan ko ng driver na to. Di ka malamin mo. Ah, Bernabe rin, no? Ay, Bernabe. Oo, ayaw na. Ikaw ha, motokar pa dahil mapagkakuan ba? Uy, auntie, uy, lain mo kayo. Pagkagilok, pagkagilok Kabalo, na. sa buwan dito sa kuan. Sa California, AK ka ng, ano ba dito, liberated. Dili niyo mo na kuan-kuanan si Bernabe. Wala kang, nagadula ba kang skateboard, Bernabe? Ah, sa una ka to ma'am, wala ka na, wala na kay. Kung ko lagi dito ka na imong dila-dila sa imong sapatos, no? Ah, mahilig jud og mga nganing sneakers, ma'am. Ah, Ah, wala naman ta sa White Island, Tibosan po, sa Hot Spring, Cold Spring na ato ba? na dito tara kay gusto niyo kumana nga. Kaya gusto niyo ko Kasi magbabad. hot spring o cold spring. Bernabe, magbabad ka rito, Bernabe, ha? Oy Bernabe ha, dili ka ay ra pala kang akong nagaagaw. Ay, pag kumangkon ko ni Ay pag umangkon di ay pag umangkon. Oh, nagagaw, kaya kalakaliko, nagkaikugaw. Nagagaw. Sirwin! Ay kay ikaw ba rin ako ba rin drive ikaw ang din mo sa kay. Tara na! Dali sa tara bitaw ko din layo. Buyagan nung ka diha. Amo na ilang hot spring ug cold spring diha ang hot spring dire ang cold spring init ng hot spring. Alam nga ay mo rubog na lang hot spring no no. Amo gani sad. Ano sa day ka diha Bernabe. Amo dahil pa ko diri sa spring, ha? Dahil, oy, pag-dive na mong tanan, oy, para way samok. Babay. Madamay. Naluto, naluto nga akong spaghetti. Naluto. Sige ko, sige ko. Ikaw, ikaw, ikaw. Mao na, mao na. Ay, sige ako. Ay, mo patakag ang bakta sa hot spring, init kayo na. Init dito tayo ng hot spring. Ay, Oh, Sir Win, uy, ang mga. Dili ko sa cold spring. Ah, wala kami. Ah, ah, sa spring ko. Kasi hot spring. Ah, hot spring mo pa. Eh, Ay, ay, sige. eh, magtumbling ko. Ay, pagara-gara. di- Mao ra ba ginakuha ko basta kita kong kuan ma. Init. Magtumbling ra ba gyud dayon ko. Init kayo na, magara-gara ka. Hot spring man ka init man gyud na. Ah, ah. Kami kami wave. Ah. Bye. Bye, niya, bye. Luto ang Luto ang panpat. Luto ang panpat. Itlog na maalat, bye. Tanaw na nga paslit na na. Awas ra ko diya. Alam ko, nangatanggal man ng kanit. Ano? Ay, maligot ako sa cold spring, pero tugnaw man din ang cold spring, oy. Ako na! Bernabe, umanin ko, Bernabe, B. Bernabe, nakaubat ako, apeng! Ay, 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 ay. Ay, dili. Bernabe, dahil lang ka. Kaya di ka pwede magkuhan. Maligo-ligo ka eh. Para makapahuway ka, ha? Ay, ikaw pwede mag-drive. Isa pa, mga bata lang ko mga pag-umanggol. Marami rin mga type mo, mga balingkagasog lawat. Pwede na ko, tita, no? Pwede na ko. Ano naman yan? Ah, dili pwede, dili pwede. Bernabe, pag kuya Bernabe, kung di ka gusto nga, di na ako kabayaran, ah. Di, sige, kaliko dito. Ay, dili lang ko, dili lang ko kayo. Ah, wala na. Hindi ka bayaran. Naaram na yun, dugay ang magabi, oy. Ah, sige, ligo-ligo sa mo kayo para ma-enjoy ninyo na. Dili lang ko sa van, ma'am. Ah, sige, di, kay, dili po ko sa gawas. Bantay lang siya kang Bernabe. Kanina radyo ko nagsigitan oh, nimo. Katulad na jud ang akong laway nimo ba? Dili lang ta magpagabi kay isod na kayo mo kuan batag kuan. Mao gani, nga na sila og gipagkapoy sa ilang kuan gipangbuhat. Tuog na gani po si kuan. At Bully Bird! Sir Winnie, natuog na minuon. Ah, niya. Ikaw, ay pagkamatog di ay. Ah, di, di na namin sa van, ma'am. Di namin gakuan. Okay na mo dito sa van. Alam ko ikaw pa sa kwarto na ako. Dito na ka sa kwarto. Tuog ka diri nga. Mulisod kay ka sakit kay sa likod na. Ari, bitaw mo, naana namin yung Sir Win na sa kuan, sa van namin Ayaw siguro. na eh, kasi dito ta sa kwarto. Dito ta kay daknapal kito kong kama, good for six person to. Isa sa baba lang ta. Ah, ah, sige, good. Tara. Sige, sabay ta. Ready ko, sige lang ko. Sige, ako pa'y makaunahan na rin. Ah. Bantay na lang ng van, ha? Ah, sige, sige, pa, sige, pa. Tara na, tulog na tayo sa kwarto, mga tulog na ta. Ah, dili lang ko sa baba siguro, ma'am. Ayaw, diri sa baba. Diri na ka sa taas. Yung wala pagkain akong gutso, no? Ay, malag mo talikod lang ta. Ah, magawas na lang ako, ma'am. Kung, Ah, ah, sige, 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 di ka sa gawas. Ah, sige, baba lang ka, baba. Ay, hindi na ako katulog. Di ko magkuhan, di ko mag, 90s. Ah, tama yun, bayanan. Nagdubo naman yun. Guys, kung papansin, matakat niya matutog ko. Ah, Bernabe. Huwag na mo ko, Bernabe. Uy, gaksa ko, pi. Ma'am, na may Gaksa ako pagtiit sa imong dughan. Ma'am, na may habol. Harong imong mabati ang kalamin sa mga pinitik nga dawa mahiluna. Punta-punta ko karon Ah, dughan daw maguma. ma'am, naman kay kuan niya, ma'am. Ay, kudri-kudri ko ba? Kaksa ako paghugot Sa imong buot. Haron Gawas na lang ko, ma'am. imong masukod Magawas na lang ko, ma'am. ang gidakon. Magawas na lang ko, ma'am. Ayo, ayo sa pa. Sa akong pagmahal na gikatug-an ko na. Ayoko. Sige, ba na? Sakit ko karon. Biyuda ko. Uhaw pa kay Kuskamil. Ah, dito na lang ka sa akong amigo nga si Waring Jerry Gulayan lang ka dito na lang ka. Bahala ikaw kung gusto. Hindi ko patol ni mo, ma'am. Dili tuloy ko ikaw. Kate pa ko di mo. Wala ba ka gwapo? Pero maka na kay mga lalaki na kadarapa sa kwadya, graga kay nangita. Gusto nga gusto na ko saktan pero ikaw ako napilian. Wa ka talaga na anak. Ha? Driver lang ka. Pero pero ikaw ako gipili, Bernabe. Di ba lang tango ginapakyaw taga kanunay? Ha? Bisag wala ko yung mga pasahero kay pakyaw taga gusto ko masunod ta ka. Pero kung di na lang ko rin pala yung mga panahon. Kani mong higayon, kita ka ning bunala. Okay, ah. Kita ka ng Latigo 60. Ah, okay. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Ayaw ka na natin, Nabi. Hindi ko patol ni mo. Hindi ka mapatol. Ah, okay, dili, dili. You love me? You love me not. Ah, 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 ah. Witik, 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 witik. Ah. Ah, okay, ma'am. You want this, Bernabe? You want it? Ah, wala na kayo mong sabot. Ah, marinig baka. Ah, uhaw pa kay Kuskamil. Magawas ko. Ah, ayaw gawan. Bernabe! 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 Huwag yun ipapugong ang nila ni. Pagtaan kaya po kayo. Mangita ko si Moog. Chimpa. Mapatay ka. Mapatay ka. Ay, bro. Matama ka, bro. Ala, tugnaw ka dito sa kwarto ni Madam Bay. Ikaw na tulog. Eh, gusto eh. Isang kayo eh. Ako na naman. Sige, sige. Ikaw na dito. Ato dito ah. Nanagaling ko dyan eh. Sibat ko. Hala ka niya ron. Agay, ma'am! Agay, ma'am! Nakita kayo kung sampot, ma'am! Anong sulod-sulod ka diri? Kay bao ka nga sa listahon kay ko nga pagkababayan. Agay! Uy, ikaw ni kapo. Tanggalan niya kong kapos ni ma'am. Katilaw kat kuha, ma'am. Ah, dili. Ah, upat na buok pusas nang akong gidala dili lang wala ka ako. Gusto kang gutangan ta pa kang duct tape, ha? Ah, ah. Agay! Kakakit! Dili lang ka El Morales magawa. Overtake pa ng mga tinapungang saging ni mo diyan. Alam ko na! Agay! Lasa na juga! Bantu ka rin kay Makriso, susunod na kay Pulis. Pulis! Mura man eh, ganit sa lida gabi si Instinct, ma'am. Kita lang sa lida, ma'am ba? Ha? Gusto na ikaw mga nani, Kadali lang. Kita gani nga botilya. Ha? Botilya sa sparkling. Tuwan! Ay, ginawa na, ma'am. Ah, kami, ma'am. Doktor, abi ako, mama. Ako, ganyan ko. Kali pag uban ako ni mo, di, ma'am. Diniyos, pero ni, ma'am. Magahi ko mo kanimong amo niyo, kanimong driver mo. Ikaw ako pahimong tanan niya. Ma'am, ayaw, ma'am. Ayaw, ma'am. Ma'am, ma'am. Ma'am, musaka ganin ang alboranas na ako sa akong tutulong. Ani, ana. Ah! Ay! Tingnan niyo sumabay, ang introduce mo ba pa? Agay, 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 agay. Anya? Agay. Ma'am, pasya na lang ko, ma'am. Ah! Ah! Lagay tayo ninyo. Human sa mong biyahe sa Camiguin, Dulanday, miapit may og Cagayan, aron ni pa hospital si Sherwin. Lagi na pagkasadista tong maong babae nga si Madam Perla. Dili ko kaako muluib sa akong asawa, Dulanday, tungod sa kabuotan ni Lucille. Managingon nila basta driver sweet lover. Magdepende ra gid na. Kani nga kung kasing-kasing, Dulanday, dili ni sama sa multicab nga walo-walo. Usa ra gyud sulod nini ug ang akong asawa. Di man ko magmalinis, Dulanday, pero dili tanang driver sweet lover. Uma na to, wala na ko nagpakita kay Ma'am Perla. Nauwaw na po siguro siya siyang gibuhat. Wala na po siya ni Pacquiao sa mua. Kaluyan lang po ko. Kaya nakabato na po kong bagong mga suki. Kaya nagapakyaw sa kuha. Salamat kayo, Dolanda, sa inyong higayon and more power para yung paghatag og pagtulunan sa inyong mga tigpaminaw. Sa mga kaubanan ako mga driver. Amping kanunay sa inyong biyahe, mga amigo. Og isa rin masulti na ako, Dulanday. Haller, haller. Gusto ko og driver. Inyong suwat magkatangko. Bernabe. It's too late.